Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pitsa 16 ning buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 47,000 pesos ang balor sa droga nga nasakmit sa mga otoridad. Mindanao Power Summit ipaygayon sa Iligan sa sunod bulan sa Mayo. Investment Expo himuon aron pagdani og mga negosyo sa Iligan. Delivery driver gipasidunggan og buotang Iliganon. Sa kauluhan, regular inspeksyon o maintenance sa mga sakinan sa kanginan sa armadong kusog sa nasod, mas higpitan pa. Senador Padilla, naisugan sa pamalakaw ni Presidente Marcos sa mga isyu sa West Philippine Sea. Presidente Bongbong Marcos gikaingong dili surrender si ex-President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC kung adunay ipagawas nga warrant of arrest. European Parliament giaprobahan ang pag-usab sa migration policy. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa North Korea nagpadayon sa buluhaton. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. O XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, dakpan ang 75 anyos nga si alias Gloria sa bypass operasyon sa mga Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, dito sa Puro 4 Barangay Saray, sakop ni Dakbayan Iligan. Napalitan siya og balig 500 pesos nga gituho ang shabu, samtang nakonpiska usab gikan sa iyang posisyon ang 7 ka gramo sa gidudahang shabu nga mobalor sa 47,000 pesos. Laing upat pa ka mga parokyano nini ang nadakpan usab. Silang 5 dadon sa Cagayan de Oro City aron i-drug test. Pagkahuman ibalik din sa Iligan City aron i-inquest ang naasoy mga dinakpan. Ipahigayon sa Mayo 30 ngadto sa 31 ning tuiga 2024 ang Mindanao Power Summit Mindanao sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology. Tinguha nini nga mahisgutan sa mga LGU sa mga syudad sa Mindanao, energy stakeholders ug national agencies ang demand sa kuryente sa Mindanao, pagkawagtang o kakulangon sa kuryente ug ang kahalangdon kon kinahanglanong nga enerhiya sa umabot nga mga tuig tungod sa pagdaghan sa mga industriya o populasyon. Kini aron maplanuhan o mapangitaan og solusyon ang mga isyu sa enerhiya o makahimo og mga palisiya sama sa 50% nga renewable energy sa Mindanao. Ang paghisgot sa isyu sa enerhiya gilaumang makatabang aron mamahimong kasaligan og supisyente ang enerhiya, makatabang sa mga industriya og paubos ang singil sa kuryente. Ang mga mahisgutan sa Mindanao Power Summit dadon ngadto sa National Power Summit sa bulan sa Hulyo. Ipaigayon ang Asenso Iligan Investment Expo sa Hulyo 19 ngadto sa 21 ning tuiga 2024. Atol sa Expo ipakita ang best practices sa syudad sa mga dekalidad nga mga produkto o turismo nini isip Waterfalls Capital of the Philippines. Tinguha nini nga makadani og mga mamumuhunan, investor o mga negosyante sa Iligan. Parte kini sa paningkamot sa LGU Iligan nga makaabli og daghang oportunidad sa panarbaho alang sa mga residente dinhi sa syudad o mapalambo ang ekonomiya ning syudad. Hinuon kini kon himuon kini sa Iligan Investment Incentives and PPP Center kauban ang Mindanao Development Authority dito sa Manila.
Gipasidunggan si Darwin Navales og butang iliganon award ni Mayor Frederick Siao og mga kaubang opisyal ning syudad tungod sa pag-uli nini sa nakit-an nga pitaka, ATM, mga ID og kwarta nga adunay sulod nga dollar ngadto sa tag-iya nga si Lester Jampit Portal. Sumala pa sa City Administrator Dr. Darwin Manubag, gawi kini sa butang iliganon pag-ila sa maayong binuhatan sa katawhan ang buotang iliganon award. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipaniguro ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brunner Jr. nga mas higpitan pa sa ilahang puwersa ang pagpahigayon og regular inspection og maintenance sa tanang mga sakyanan sa kahanginan sa armadong kusog sa nasod. Kini mao ang gipasalig ni General Brunner sunod sa iyang personal nga pagbisita sa mga nahibiling nga pamilya sa duha ka piloto nga miyembro sa Philippine Navy nga namatay sa nahitabong helicopter crash sa Cavite City, dili pa lamang dugay. Tumong sumala pa niya niini nga siguroon ang airworthiness sa tanang mga aircraft sa Armed Forces of the Philippines aron masigurong dili na masubli pa ang nahitabong ang naasoy trahedya. Dungan niini personal usab nga nagpadangat og pasubo si Chief Brunner sa pamilya sa mga biktima bisan pa man ang pagsiguro nga ipadangat sa tibok organisasyon ang kinatibuk ang tabang og suporta sa tanan nga ila ang panginahanglan. Kon mahinumduman una nang gisulti ni Armed Forces of the Philippines sa spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla sa pagpakihinabi niini sa mga sakop sa media nga naa sa panahon sa training ang duha ka piloto nga giilang sila si Lieutenant John Kyle Bores o Saint Isa Takad dihang mihagsa ang ilang gisakyang R-22 training helicopter. Tungod dinhi kasamtangang grounded karon ang uban pang kaparehong sakyanan sa kahanginan nga nalambigit sa aksidente samtang nagpadayon ang gihimong mas makuting investigasyon sa mga tukmang ahensya may tungod dinhi aron masayran ang hinungdan sa nahitabong insidente. Naisugan si Senador Robin Hood Padilla sa mga pamalakaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nasod nga Pilipinon. Partikular nga gitumbok ni Padilla ang pagpakigtambayayong sa Pilipinas sa lain-laing nasod aron mokalma ang tensyon sa West Philippine Sea. Sumala pa kang Padilla bisan pa man nga adunay desisyon ang presidente nga supak sa iya ang buot, kinahanglan niyang mubarog sa kiliran ni Presidente Marcos og suportahan kini. Samtang dugang pa sa senador kini ang oras aron ipatinaw sa presidente ngadto sa katawhan ang mga gihimo niya aron mas masabtan ang iyang mga lakang kalabot sa nasod. Sa katapusan gidayeg usab sa senador ang mga estratehiya sa kasamtangang punong ehekutibo pag-abot sa pagpakigtambayayong sa ubang mga nasod. Apan ang iyan lamang sumala pa niya nga andam ang Pilipinas sa mga lakang og ipasabot sa publiko ang direksyon sa mga pamaagi ni Presidente Marcos. Gipaniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dili niini isurrender sa kagamhanan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa International Criminal Court. Tubag kini sa presidente sa pangutana kon isurrender ba ang kanhi presidente kon o galing magpagawas og warrant of arrest ang ICC. Sa Presidential Forum sa Foreign Correspondents Association of the Philippines, subling gihatagan og katin-awan usab ni Presidente Marcos nga dili pagailhon sa Pilipinas ang International Criminal Court. Pagpatinaw pa niini nga nag-apply lang ang ICC apan kun walay police force o judiciary, busa dili kini mosaler sa nasod nga lig-on pa og aktibo ang palisiya sa hudikatura. Gibutyag sa punong ehekutibo nga midagan ang justice system sa nasod busa walay katarungan aron manghilabot ang ICC sa nasod nga Pilipinon. Gipasigarbo usab ni Presidente Marcos nga ilalom sa iyang administrasyon mas gipakusgan pa ang kampanya sa illegal nga droga nga nakatutok sa prevention o rehabilitation.
O karon sa gawas sa nasod, giaprobahan sa European Parliament ang palisiya mahitungod sa Migration o Asylum Pact. Sumala pa sa pamahayag sa Parliament, ang naasoy mga kausaban maghatag og istriktong background check sa alang sa mga katawhan nga adunay tinguha nga himuong nga dalangpanan ang Europe. Dugang pa sa naasoy mga palisya masiguro sa mga miyembrong kanasuran sa European Union o aron sulbaron ang migration crisis sa naasoy mga kanasuran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpadayon gihapon og pagpakaylap sa ang mga Kristohano sa North Korea bisan pa man sa risgo nga hatod sa pagpangluto sa gobyerno, bisan pa man nga giilang illegal ang tinuhang Kristyanismo sa nasod. Ang mga Kristohano padayon gihapon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa usa ka taho nga gipagawa sa mga Kristohano sa North Korea, makabatanunan ang kadaghanan sa mga Kristohano nga anaa pa sulod sa nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area nakaapektar sa ubang bahin din sa Mindanao, ang rehiyon sa Davao, South Cotabato ug Sarangani makaangkon og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat ug papanalugdog epekto sa extension sa low pressure area. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat ug papanalugdog epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaw na sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:42 ug mosawop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan.